Dol, dugay lagi ka nakahimo og content gahapon nga napildi imong warriors. Actually, dili na unta ko maghimo og content gahapong adlaw. Kay katong duwa agod, dili naman gito ingon nga ipadaog pagyud ni Curry. Kahibaw na ko og unsay plano sa greatest shooter nga si Stephen Curry. Kay kahibaw na siya nga ang ilahang last 2 games automatic na nga mudaog sila. Unya usab pod kahibaw siya nga ang Grizzlies karon nga game dili makadaog sa Minnesota Timberwolves nga naay Anthony Edwards, which is wala na sayop si Stephen Curry sa iyang prediction. Klaro og gipakita gyud sa Timberwolves ganina kung giunsa nila pagyano og pildi ang Grizzlies ganina sa ilahang game. So, si Curry grabing katawaa. Kagahapon nga napildi sila, karon happy na pud siya. Ngano man, giano ra magpildi ang Grizzlies sa Minnesota Timberwolves ganina. Si Edwards, gamay ra no. Si Edwards ganina. Kinsay ni score ang iyahang mga kauban. Unya samantalang ang si Ja Morant dito sa Grizzlies nang iskora ra pagitog maayo. Pero wag gid kadaog ang Grizzlies. Mao na sign nga kahibaw na gyud si Curry sa mga players o sa mga nagsunod sa ilahang nga team, which is mga hinay na ra ba na nga team. So kinahanglan pa bang maniguro sa Warriors nga siniguro namang sud sila sa play-in? Dili naman sila laglag sa playoffs. Which is ang Kings layo na biya sa standing. Di pareha ni LeBron nga naningkamot og maayo kay base og mahimo siyang purok Jays. No.